5 ka mga tawo ang naangol sa aksidente nga naglambigit sa usa ka modern jeepney ug usa ka minivan sa Barangay Hubay, Liloan, pasado 1:00 kagahapon sa hapon. Sa investigasyon sa Liloan Police Station, nagsubay sa managlahing lane ang duha ka mga sakyanan. Ang modern PUJ paingon sa norte samtang ang minivan paingon sa south. Apan pag-abot sa mong dapit, gikatahong nakatagtilaw ang driver sa minivan. Nakamata na lang kini nga nabangga na sa gikasugat nga modern PUJ. Lakip sa mga nangaangol ang 84 anyos nga lalaking pasahero sa modern PUJ ug ang 55 anyos nga anak babae niini nga pulos nagpaalim pa karon sa tambalanan. Mga daplis ra hinuon tungod sa nabuak nga windshield ang nahiaguman sa 3 anyos nga anak sa driver sa modern PUJ ug sa iyang asawa nga parehong naglingkod sa front seat. Samtang padayon pa usab nga nagpaalim karon sa tambalanan ang driver sa minivan nga nahiagom og mga samad sa duha ka mga tiil, bitiis ug paa niini. Kamay si modern jeepney. Tapos itong madamage yun sa modern jeepney. Kaya sa katong pagka-impact na,